gave us his only son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuoran, diin pagatukion ang kamatuoran o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Any and usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog uban sa mga ginsakpa niini nga mga Catholic Faith Defenders. Sa gihapon atong pasiunang pagyukbo pagtahod sa Amahan nato dinhi sa atong istasyon. Station manager Jato Pilak uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa maong istasyon. Ato gihapong dakong pagyukbo no sa atong Amahan no sa maong diocese. Ang atong obispo, Most Reverend Severo Cayarmari uban sa mga kapirian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong dapit. Okay, sama pananglit sa ato gayong diocesan spiritual Bible director Reverend Father Ramil Kurung, pag-usab ang atong vicar diha sa cathedral nga ato gihapong spiritual director Reverend Father Ruin Rui Salvo, pag-usab Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa tanan no, nga mga kapariyan nga dili na lang natuhingalan agi sa kadaghan magbibutag ka memorya okay. Atong pagyukbo pagtahod kanila no, bisa na wala may sakop no, sa mga diocese sa atong pagyukbo tanan kanila nga mga kapariyan o atong pasalamatan ang mga nagsuporta ni ini nga tulumanon pinagi sa financial kay binayaran man ni atong tulumanon ang vicariate o vicario sa mga parokya nga gitibuk o gitawag sa pagmubo sa mga pulong Kasigaturgo Oldfield Scene o nananaysin na sumpayan ano, ginadugangan naman Kasigaturgo Oldfield Scene nga mauring musunod Katedral Sikaya Abgalas Turno Golayon Ulingan Santa Filomena o Sinaman o ni ang natugang okay. Huwag sa tanan, no, nga wala na siguro ma... Wala na din, no, nga may alayon, may tabang ni ini pag-abaga sa mayroon ni ato nga tulumanon no, sa Bible Apostolate. Akong pagyukbo, atong pagyukbo sa tanan, no, nga na minaw karon sa FM. Huwag sa... ako na lang pong... i-appeal ni kaya ito maning i-upload ni atong programa karon sa YouTube no? Kung pagyupo tanahan ninyo no, nga maka-view ni ining video pohon no? Inig ma-upload na nato okay. Atong pagtahod pagyupo sa tanang mga sakop sa grupo no, sa Catholic Faith Defenders manasakop man sa atong diocese o bisa na gawas na sa atong diocese. Okay, akong pagyukbo pagtahod kaninyo sa tanang nag-view o naminaw akong pagyukbo kaninyo mga katoliko man o dili katoliko. Okay, nagkaroon ng mga tinahod nga ating paminaw o mga nag-view wala man si Attorney Abbas tuwa pa sa Buhol muna kiniuna inyong iksuo, no? Si Silbert Dondoyano Senior ang makiguban kaninyo sa atong tulumanon karon. Siguro ma-special na ito ning tulumanon kaya ito ning ipahidungod yun sa atong eleksyon, no? So, maabot ng eleksyon karong Mayo 9. Karon ng Lunes. O, maupon ning i-text ni Brother Nikolai, no? Kanako. No? Nga, iskutan na ito ning kuan, no? Panahon, kini mahitungod sa eleksyon.
Doon na tayo linawon aning issue po, no? Kay it seems na akusahan po ang simbahan nga ang gilabot, no, sa dili ko no ang pang gilabutan. Okay. Ang atong simbahan, ang stand yun ani sa atong simbahan official, wala yun tayo i-endorso ng ngalan sa usa ka kandidato. No? Mawagin na. O maupo na akong baruganan personal, no? Sa akong personal, maupo. Okay. Dili yun ko mo endorse o ngalan sa usa ka kandidato. Kay purely secret yun ang akong vote. Okay. Ang atong simbahan official yun na, nga gipadayag nga, maupo na yun. Dili mo endorsar o pangalan sa usa ka kandidato. Hinoon ang gi-endorse sa atong simbahan ang mga guidelines. Ang guidelines aning unsaon yun pag pili, no? Nato nga makapili kitag maayo. Dili na kinahanglan nga maghisgot patag ngalan. Kay kung maghisgot patag ngalan, murag diha na dayon mo tungha ng mga biases o sa mga embarrassment, no? Kaya sa akong kabahin lang po, no? Kung mag-endorse ko og ngalan, kunya ang ako yung pagbati sa tanang kandidato, maayo man o dili, love, no? Bisan pag kinsang kandidatuha, no? Maganahan pa kunya ana o dili, love yun ana ko. So kay love na ko tanang kandidato, maayo man sa akong pananaw o dili, mao na nga ako yung respetuhan. O akong ipakita ang akong gugmang dili ko makaimbaras. Na so pananglit dili ko mubuto anang politiko, ha, no? O niya ako pag yung inaong niya nga di ko mubuto nimo. Pinagi sa pag disclose o pag public view nga dito ko sa PIKAS. Makahibalo siya nga, oy, di kumubuto niya, kaya dito ko sa PIKAS. So, for me, sa akong, sa ako ning side po na, ako lang pong gi-appeal dire. Okay. Makaimbaras ko atong politiko nga, gihigugma gihapon ako, oh, kaya akong ginawong publicly nga wala kumubutar niya. So, para nga malikayan ako na, dili na lang yung kumag-indursaro ngalan. Oh, so, away nakahibalo, no? Kinsa akong gibutuhan. Bisan gani akong kapikas sa kinabuhi, ang akong asawa, no? Ako naman gipot siyang giingnan nga noon sa akong rason. Bisan akong asawa, akong pamilya, dili sila kahibalo, kinsa akong gibutuhan. Na sa among pamilya, dili po tanan na mo parehas ani akong baruganan. Kay napo ko'y iksuon o mga relatives nga bukal gid sila mo indursar og ngalan sa kandidato. O na nga pananglit kung makasuroy mo sa walay, kita mag-picture o kandidato nga nag-advertise o nag-ngampanya, naanin nyo na makita sa kumbalay, basig maingon mo nga, nag-ngampanya malagi si Kinisi Veritas. No, dili manggod kay kita ray tagyas balay. Dili man kay ako. O na nga marespeto po ko sa ilang mga view po aning politika. So kung mag-ngampanya sila, so ila po na. Ako po nang girespeto. Okay. May kita rin tagyas balay kay ato yung imandato dito nga, wag yung picture sa ularawan sa kandidato dire, bisag usa. No. Adita kay ngunana na, kay dili man kay kita rin tagyas balay. So, girespeto po tas baruganan sa uban mo na nga kung mga kampanya sila kandidato, ay ila po na, no? Kay naman tayo igsuo, naman tayo mga relatives nga posibleng dili mo uban sa atong kanang baruganan, sab. Okay. So, muna, sa akong kabahin, kung mubutang manggaling kog larawan o mubutang manggaling kog picture sa kandidato nga akong ipakita, isiguraduhon ako nga both candidates, pananglit, ang larawan sa Osaka mayor ba nga nagpapili. O, kung magbutang ko sa Osaka kandidato, dili ko musugot nga dili po na ako ibutang ang larawan sa laing kandidato. So, ibutang yun ako ng duha ka larawan o kanang tanang nagpapili para mabalance ba? O nga, mauni sila na ang purpose na ko, dili ingon nga silang duha akong butuhan kay usara mong yun. O, pero kung inigbutar na ko, inigpili na ko nila, dili mo kahibalo.
imo kay buluke. Ini secret mo yun na, no? Kani ako pong gianinaw, manggod nga, ang atong eleksyon, secret balloting yun. So, kung secret balloting purely, so kung mag-ampanya kagngalan, dili na secret. Kaya nag-ilik na ito, bitaw, tabun-tabunan, di ba, naman na itabon, di ha, nga rin dili makakita ang imong ka, ang ubang pong nibutar, ang dili makakita, kinsa imong gibutuhan, sumunang sampungan, di ba? Oh. Pero kung nangampanya kagngalan sa kandidato, di nahibawaan na kung kinsa imong gibutuhan, di ba? Di ba mura bag inconsistent tali ha ba nga? Ang atong sistema sa eleksyon, secret balloting, o niya nangampanya tagngalan, oh, di ba? Kung nangampanya tagngalan, so wala na to masunod ang perfect yun nga kanabang wisdom anang secret balloting. Di ba? Ang wisdom anang secret balloting god sa akong reflection nga, para dili ta maka-embarrass o kandidato. O labi na, puros amigo na to mga kandidato. Unya atong i-publicly known nga, aag, usaray imong gibutuhan, yang usawala, di ma-embarrass po. May itong dili na to pahibawon, huwag makahibalo, kinsa atong gibutuhan, parang ang atong higala nga, wak na to butuhi, dili siya malain. Kay wak man siya kahibalo, kinsa yun imong gibutuhan. Mawag po na sa akong view. Ang akong baruganan, parehas anang mag-elect o Santo Papa. Anang mag-elect o Santo Papa, gani nga. Ang mga kardinal, muna na sila magpili. Oh? Sa akong nahibawan, dili na sila mag-sultihan na ikin sa ilang gibutuhan. Okay, mawag po na ilang policy nga. Secret yun. Oh? Ang ilang voting, na mag-kuan mo na sila voting. Ana. Dayon, dili na sila magsultian na ikin sa ilang gibutuhan. Muna akong giawat. Then kung doon na manggali mga kardinal o obispo nga nagtabi sila, wala nila subaya ang palisiya nila, ay ila po ng personal na nila po nga kanang binuhatan. Nga wala nila sunda ang unsay palisiya sa atong simbahan. Di ba? Parehas ra po na karon namang ko'y nahibawaan na to, nakita nga namay mo ingon nga, uy naman lagi mga pare, lagi klaro kayo nga ng ampanya anang ngalan sa kandidato. O, di ba? O, din, mag-isigot pa ganit kolor. Ako, di ko mag-isigot og kolor din, no? O. So, kung doon naman may mga pare nga makitaan siguro ninyo nga ng ampanya yun, na manggaling, personal na nila. Personal. Dili na siya maogi palisiya sa simbahan. Okay, ang palisiya yun sa simbahan, may tungod na ng eleksyon, purely yun na siya, dili kita mag-endorsar o ngalan sa kandidato. Ang gi-endorsar sa simbahan, ang guidelines. O akong i-kuha ninyo, murabag i-reiko lang ng pipila pahinumdom, no? Ako magaling i-take note din rin eh, no? Salamat Brad Nicolay, no? Sa imo pong support, no? Nga ato ning pahinumdom, no? Ang atong guidelines gyud sa pagboto, natimana na itong kining eleksyon balaan eh, kay ano mo yung tagbalaan, ang mga katungdanan gud gihimo para kaservisyuhan ta. Although, pangkalibutan rin, hindi rin siya nagsintro gyud sa atong kalag, hindi rin is kalibutan, pero matawag ni siya balaan kay partner man ni siya, no, sa atong kinibang pagkinabuhi, no? Nga mamahimot ang matuod nga Kristiyano. Kay musugot ang sarili, kita nga naa sa relihiyon, nagtuo og Dios, membro man tatanan, no? Citizen man tatanan, o sakop man tatanan sa atong pag-asa tadapit, sa Dipolog ba, sa Manila, o ingnon dalang Pilipino tatanan, membro tatanan sa gobyernong Pilipinas. So mo na nga mo-appeal ta, una nga, kini, taugon yun na ito ning exercise sa eleksyon, kini mag-eleksyon ta, balaan ni. So, kay balaan ni, so, dili yun nung ta magbuhat o kanang nahisupak sa unsay balaan nun nga pagpili. Di ba? Para sa nang vote buying. O unsay pa kanang pag unsan eh, nagtaghan kayo, no? Kanang mga bad tactics sa eleksyon. O hugaw nga pamaagi sa eleksyon. O supak na sa balaanong butang.
Bitaw, ako lang ipahimog at ha, kung doon naman gali mga sakop o mga leader sa simbahan nga nangampanya sila, klaro kayo, personal na nila. So, wa na ilabot sa palisiya sa simbahan, no? Katungod po siguro na nila personal eh, pero kung maghisgotag kana bang unsa gyud ang huna-huna sa simbahan, consensusly, unsa ang pagpili, dili gyud ta mag-endorse og ngaran sa kandidato. Ang gi-endorse nato kining mga gabayan, no? Sa pagpili og usa ka kandidato, no? Una, no, dire sa akong kanang outline ako, kanang magpili tag kandidato, atong tanaw ng karakter, una, number one. Karakter, no, kanang kinaiya, no? Kung ang iyang kinaiya, naabag yoy pagka-concern bag yun sa unsang yoy kaayuhan. Di ba? Karakter. Di na siguro kinahanglan pag i-explain ni Mayo, di ba? Tanaw na to ang karakter. Dayon, ikaduha ka ng competency. Kahibalo bag yun siya sa trabaho, sa iyang katungdanan. Di ba? Dayon, kanang ikatulo, commitment. Kanang commitment, kana bang namang ko'y uban nga ganagana ra gani. Ganagana. Kasi may ego mong kuhan eh. Natay buhaton o niya diha rapod, no? Inig mawala ng gana, maundang na po. Oh, na ako inanam mo na yung mga negative sa nako. Oh. So, ang kandidato nga maayong pilion, kanang nagit siya commitment, kanang bisag magkinaunsa, oh, sa tanang panahon, nahagyod ang iyang kuan, ang iyang kasgot sa pag-servisyo, oh, sa iyang katungdanan. Dayon, ikaupat kanang kandidato nga matinumanon sa balaod yun. Oh? Wala ba siya gisupak nga balaod? No? So kana matinumanon, no? Dayon na ay pagtuo sa Ginoo. Kay wala unya pagtuo sa Ginoo na mag-imbento ra nag iya ang mga pamaagi hangtod nga ang mga moral teaching sa simbahan pang supako na. Di ba? So mao na nga atong tanaw ng atong mga kandidato kung pasado ba sila ani, no? Na ay pagtuo sa Ginoo, then makakalikasan, no, ng nature, no? Nabang nagtanaw ba nga sa tupong mga panitan ka na itong mga kalasangan o mga tanom na ito nga wala magpabaya? Kaya na may ubang kandidato nga magpabaya mo, usugot lag ala pang putlo ng mga kahoy nga yun na nga wala maayong rason. O, kay unsa kahay motibo, kay gitagaan kahag kwarta, o sa no, mga inana isubornohan mo nang hilom na lang. Oh, so ayan ang dili. So naipagtuo sa Ginoo. Dayon inig butar yun na to. Di na to kalimtan nga mag-ampo kita parang giyahan ta. No? Kunya nga nung ako no, maminaw yun ko sa kining guideline sa simbahan. Kaya ang simbahan God, unang punto, lawas ni Kristo. So kung atong sabto na nga lawas ni Kristo ang simbahan, so ito pa kung manudlo na siya, ang iyang mga opisyal nga pamahayag, sama rin nga si Kristo mo'y nanudlo, ana. Unya, nahinumdum ko sa San Lucas 10:16. Oh, San Lucas 10:16. Ang simbahan, giingnan ni Kristo. Ang nagpatalinghog kaninyo, nagpatalinghog usab kanako. Ang wala magpatalinghog kaninyo, wala usab magpatalinghog kanako. So mo na proof na to kibasihan. Ngano nga mutuo ta sa official stand sa simbahan, no? Tungod kay ang Holy Spirit o ang Ginoo na diha. Kay kung dili kuno ta maminaw sa simbahan, of course sa tinuod nga simbahan. Okay, nagkupuno ning issue kin sa tinuod nga simbahan. Ya kay Katoliko man ta, so ato na ning gi automatic pagpasabot ninyo sa Catholic stand siya. Oh, maminaw ta sa atong simbahan nga Katoliko. Oh, sa iyang official stand. So, pananglit makaingon siguro mo nga, uy, naaman lagi pari dito lagi o oh, Veritas nga nangampanya yung ngalan sa kandidato. A personal to niya. Press record nga
ang mga pare na to, bisan nagtudlo na sila kabalaan, pero naapoy masipyat nila. Di ba? Na yung magkasala. Di ba? Gidisiplina o obispo. Di ba? Labi na kung ang obispo, disiplinado yung kayo. Disiplinahon ginyag mayo yung mga pare, yung mga sakop. No, depende po noon sa kanang pagdumala sa obispo. So, yun na naroon na, no? So, kung makakita mo pipila ka leader sa simbahan nga ng kampanya o ngalan sa kandidato, ila-ila na personal. No? Ila-ila na personal. Kaya katungod po na nila sa ilang right. Pero kung mangutana mo, unsa gyud baruganan sa simbahan sa kung mag-isgot ang eleksyon, dili gyud na mag-endorse og pangalan. Ang i-endorse kana lang mga qualities unsa maayo nga kandidato. Oh. Dayon, pananglit, no? Parehas na ko. Na ay usa ka posisyon nga ang mga kandidato diha dili gyud ko maka excellently kapili gyud nga maayo gyud. Pananglit, boss nila na agi-apan ba? Oh. Pananglit sa usa ka posisyon, no? Mayor ba or gobernador or unsa pa diha, no? Ang mga posisyon. Kung ang nanglansar diha puros na ay apan, of course na apoy maayo nila. Pero mao lagi wa mo lagi perfect na to. Di ba? Na among mga apan, mo na nga kinsa may akong pilion? Kinsa may atong pilion? No? Sa akong kabahin, kung magpili ko, dili ko mo ingon nga mo boycott ta lang ko, din lang ko mubutar anang posisyon na kay wa mong ko yung napilian, no? No. Ang akong pagpili ana mo subscribe ko anang nagal itoy komentarista nga maupon ni iya. Ni subscribe po ko sa iya, no? Ingon siya nga both kung puros na ingon tala pananglit puros na evil, di ba? Puros na evil ng mga kandidato. Choice i-select na lang tong lesser. No? Lesser evil. So piliun na lang nato tong arang-arang kaysa dito ta atong grabe gyud ka kaibil, di ba? Now ang wisdom nato, ang reason nato nganong mo bota glisser evil kay kung mo boycott po ta unya dili ta katabang sa pagpatunhay gyud og ayo sa unsa gyud kuan kay panlitan ni daog tong evil gyud kayo kay wa man ka mo butar. Di ba? Oh, di mura po ta kulpa po na nato nga tungod sa wala na to pagbutar ni daog hinoon tong pinaka-evil, no? Mas grabing evil na nakatampo ka sa iyang kadaogan. No? So mauna nga, kung parehas na evil gani, atong piliyon ng lesser. Kay kung makadaog ng lesser, sa tapadili na kay tantong distroso inya ini dumala ani. Di ba? So inana po kong magpili. No? Dili kong maghisgot og ngalan sa kandidato ha. O kinsa na sila. Kinsa ng mga lesser evil o kinsa ng mga evil. Hindi ko mag-isgot, anak, kay maglikay po kung embarrass nila, no? Ang akong prinsipyo po, ako lang i-appeal din kay ako may nagpaambit ninyo, no? Kaya ako lang pong siguraduhon nga di na po ko makasupak. Di na po na ako masupak ang sa simbahan gin opisyal, eh. Di ba? Ang akong rason nga nung dili ko maghingalan ng kandidato, di ko magkampanya o ngalan sa kandidato bisan pag amigo na ko, no? Para makalikay ko o embarrassment kung ma-embarrass man ganing sa laing kandidato, no? Kay lagi na sa ako nang giingon ninyo parehas na ko amigo tanan kandidato o gaat bang unya usara man gyud atong butuhan niya atong ato pag yung i-advertise ato pag yung i-publicly padayag o kasya lang akong gibutuhan. Di unsa may batiyon atong usa ka kandidato nga amigo nimo, mag-call po to siya. Tao good po siya. Di ba? Oh, pero kung imong gis wala nimo gipahibalo nga katurang usa mo imong gibutuhan, imong yung gi-secret, kay secret baluting lang kita. Oh, so wala yung ma-embarrass nilang kandidato. Ano man, kay mo man sila kahibalo kinsa imong gibutuhan, no? Mo man gani nga na ako'y namatikdan, di lang ko maghingalan gyud pod ha. Na ay mga ninglansar nga amigo na to. Dayon, murag na feel nila, nakita nila nga, murag nabati nila nga, wata mo tabang ba? Wata mo tabang ang kampanya. No. Sa niya na, na feel na ko na nga murag nakuhan sila na, no? Nga wata mga kampanya. Okay. Now, ako, ihangan na ako na sa Ginoo. Kibulo ko siya kung tumong.
Ako lang ang iampo nga masabtan kung ano nga dili ko mangampanya o ilang ngalan. No? Ako lang mong gisigutan. No? Akong i-balance yun akong pagtratar sa tanang mga kandidato. No? Madili man siya maayo o maayo, naghigugma ko. No? Kay tanang mga nilansar, para na ko, angay yung kumahigugma nila. Muna nga, maglikay ko, saway nila, atake personal, maglikay ko, ana. Bisan pagka ng mga personal nga nila, nga tinuod mo na o dili, no? Kanya, tinuod mong galing, kanya, imo pa yung atakeho na duble ng distroso. Diba? Duble na. Padanglit, padlungon niya, ayuhon pag yun yung kulata, ana, sa radyo, imo pa yung sawayon o gayo na nadublehan na yun yung kuhan ba? No, ang ato lang, magpakita, tag example, nga haron makatakod ta awaton ta namurag sa atong standard ni ako pong reflection sa Vatican to nga dili ta bombastic og style, no, ang pastoral concern sa Vatican to kailangan kuanta kanang dili ta harsh o manggaling kitang mga depensor katoliko si Iple og discourage ta sa mga obispo nga kinagaling makigdebate ta nga murag mukha og tao kanang magsinagitay o murag dili mo respeto. Oh, kaysa Vatican to nga pastoral concern dapat soft spoken ta. Oh, kanang dili ta harsh manudlo. Di ba? Oh, kanang atong respetuhan ang atong kung namanggali mga debate kinanglan mo respeto gyud tag maayo sa atong mga kaatbang. Now, ako nga ga-share ninyo ani, dili ko moingon ninyo hanga na sunod yun din ako kay lisod biya ni. O, tao ra po ko. Kung kamo, wa mo kapasar, nasipyat mo, wa mo makasunod, ako moingon po ko nga, ako galing gasturya ani, kay bolo ko ani, di kay ko kaingon nga nasunod yun din ako. Pero ako ning isulti ninyo, kay mo mong guni atong nahibawan. Mo mo nang gitudlo sa atong simbahan. O? O? Nga, kung naatay mga debate, ana, for example, dapat professional ta o dili mo respeto gyud ta sa ato mga kaatbang. Dili gyud ta mag mo presentar og mga argumento nga kanang gitawag ad hominem. Ad hominem. So man ang ad hominem nga argument. Kana bang panitan topic ninyo mao na pamatud-an nga Dios ang atong Ginoong Jesucristo. O pamatud-an nga ang mga larawan sa Katoliko wala mahisupak sa gitudlo sa Biblia o gitudlo sa Dios. O mamorig kita, kung mag-discuss ta, mag-dialog ta, focus na kita, ana. O niya, naman ko yung mga panahon nga, ang atong debate mo, ana naman ta, pagkabugo ni mo, kuana ni, o, sa gula na natog ka ng mga personalan ba, o, kana bang mga pulong nga, wa nilabot dito sa isyo, o, aron lang pagpasakit sa imong kaatbang, ana, mga ad hominem words, o, likaya na, no, oh. So mo po na nga sa kung kining atong eleksyon mao ni na siguro kita mo sa kung Facebook ana tingala mo nga wala gyud kay kandidato ang giendorsar. Di ba? Oh, kay ako gyung gipaningkamutan nga masunod gyud nako ng principle sa secret balloting. Mo na nga tingali panlitan na ako'y amigo nga wa ko mangampanya niya. Pananglit. Oh. Then siguro iyan ang gibati nga wa ko mabutar niya. Oh. Kaya kay sekreto man akong boto, wa siyang kahibalo pananglit kung siya manggali akong gibutuhan, wa siyang kahibalo kay dimpo na ko siya pahibawon kinsa akong gibutuhan. Di ba? Oh, so mao na nga kung na manggali politiko nga murag na lain nga oy nganong wala man to mga kampanya si Veritas nako. Okay. Di man ka nako pahibawon pod. Oh. So di kang kahibalong ikaw ba o dili ako gibutuhan. Kay secret lang eh, pure. Di ba? Oh, bitaw niya akong ipangutanan ninyo mga listener o mga viewer karon kaya ito mo nang i-upload sa YouTube. Oh, ang ato yung mag-elect yun ta, secret balloting yun na. Di ba? Sikreto. O mga panya tagnalan sa kandidato, matawag pa ba nag-secret atong buto? Para na ako inconsistent biyatana. Di ba? Oh, secret kunuhay na ako ni, di ba sa atong precinct, di ba? Asa ta mo butar, di ba? Na butangan pagali nagdivision na. Hindi kita magkitaay. Okay, sa imong gibutuhan dito.
Pero og nangampan niya na kaana nga mong gina imong gibutuhan na dili na na-secret kina ibawa naman sa imong gibutuhan. Diba? Oo. No, pero kining akong prinsipyo ha, dili biya kay gihimo po ni sa tibuok na ko relatives kay akong pamilya. Na may imong sa among pamilya na po ilang lahi po ng ilang pamagi. O na akong makakita mo na sila'y larawan sa kandidato nga nangampanya sila, dili na ako ilana. Yeah, dili po kumubadlong nila na kay katungod po na nila. O katungod po na nila. Ang ako lang nga, ipakita po na ako ang unsa akong nahibawan, unsa maayo sa pagpili o sa eleksyon. Kay tingali, magka-reflect sila nga maayo ning ako. Yeah, ilan na pong undangan nila. Di na kinahanglan nga ako pa silang hoya, undangin na inyo kay sayo na. Oh, kinsang marang butaan na ogo na arugante. Di ba? Oh, so, munang dili ko mamadlong ogon sa inyong pamaagi di ha. Oh, pero ato pong ipakita ogon sa mayo. No? Dayon, ato na yung timbang-timbangon og asa gyud may susto. No? Di ba? So, mauna nga atong gi kuano atong i-review gamay no ang pagpili nato og kandidato kanang atong tanaw ng karakter o na subay bagyod sa atong pagtuo o dayon kanang kompetensi kahibalo bagyod no kabalo bagyod sa mo trabaho anang iyang posisyon nga gi applyan pang-apply man no kanang mo kandidato gani kanang apply ka na nang apply ka sa posisyon okay oh dayon na ay commitment kanang iyong mo kuan jud wala rain or shine no mo serbisyo gyud no ngayon, matinumanon sa balaod. Dili, magsupak-supak. Ngayon, kanay yung naay pagtuo sa Ginoo. Kaya kung wala gali pagtuo sa Ginoo, sayon-sayon nun ragihap, dayon pag-violate o pag-supak ng mga moral teaching sa atong simbahan. Di ba? Ngayon, again, no, akong usbon, mag-ampo ta o na mubutar. So, mauna. So, kung doon na may mga kandidatong naminaw ron, no? Mga amigo o kailan na to, kung wala mo kakita ni Veritas nga nangampanya ninyo, ayaw na yun yung sabta nga, wak, dili ka mo may akong gibutuhan. O, hindi lang yun kung magpahibalo, di po kung magpa-attack, kinsa kayo akong gibutuhan. No? O nang diin mo makahibalo, no? So, kung pananglit, niboto ko ninyo, din, nag-ihukman ako ninyo, nga, wap lang ito siya mabutar na ako, kaya wap man siya mangampan niya. Nakasalan na mas ginawa na. Kaya inyo kung ihukman or nagunohon na na mo o dili mo ay tinuod. No? So, muna nga, kanang akong kuan, no? Nga akong ipambit ninyo personal o katong sa simbahan, no? Nga ang guideline sa simbahan yun, more atong gi-endorsar, no? Nga unsa ang maayong kandidato? Nga karon natay tubagonon ba nga issue may labot aning kay kita go mga Katoliko, supak man ta anang kana ganing black voting nga naay simbahan nga dili lang nato hinganlan ang ngalan, no? Nga ang ilang mga leader diha magpili kaya mga kandidato pilian na nila kinsa ilang butuhan. Then kung makapili na sila, ila din nang ilang simbahan, ilang itudlo, ihibalo sa ilang mga sakop nga mao ni atong butuhan na presidente, vice, o gikan sa senador o sa lokal mga inana nga mga kwan. Ilag yung diktahan nila ang ilang mga membro sa mga ngalan o kinsay ilang butuhan. Diyon, mauna nga, ma-black voting yun. Oh. Diyon, muingon sila nga, husto ning amo kay nag-usaman mi. Oh. Dahil kitang mga Katoliko God, ilatang sawayon nga, ang atua, papilion rata, kinsay atong pilion. Ang atong mga pari, dili mo mudikta o ngalan kinsay butuhan, kay dili lagi na mo atong palisiya. Oh, dahil ang ilang komentaryo ana nato na wala ko no ta mag-usa mga Katoliko. So, nasupak ko no ang pagtulunan sa Biblia nga panaghiusa.
Unya, kay sila nag-usa man kuno pagbutar atong kandidatuha kay pag-ingon sa ilang leader kana may butuhan din, buto sila tanan, but pasabot nag-usa sila. Kaya mga Katoliko kuno nagtudlo og walay pa nag-iusa kay pasagdan naman ang mga membro kinsay butuhan. Unsa may tubag na to ana? Unang tubag na to ana, timan-an gyud nato. Dili tanang panaghiusa husto. Oh? Akong pahimugatan ng question na mangutana ko ninyo. Tanan bang panaghiusa sabton husto ug maayo? Huna-huna ako ug maayo. Tanan bang panaghiusa husto maayo? Insakto gyud. Kay lagi nag-usa. Na. Ang sa di pa mo matubag ana, mo kuan sa ko, mo mahatag sa ko og sample ha. Kanang grupo sa mga tulisan, na may mga tulisan nga grupo po, di ba? Nag-usa sila sa pagpangawat. Sakto ba sila kay nag-usa sila sa pagpangawat? Di ba? Kung moingon mo nga, oy, dili na mauna ilang panag-iusa kay nag-usa man sila buhat og dawtan. Sa ato pa di ay, dili tanang panag-iusa husto. Mauna. So kanang black voting, nag-usa tuod sila ang pangutana, sakto ba na? Di ba? Tanahon ko na to ang sample ko no sa eleksyon Dias Biblia. Kadtong nabakante ang katungdana ni Judas. O, kani mo gyud ni concrete na kong example ha. Sa diyang nabakante ang katungdana ni Judas kay naghikog man to siya. Dayon nag-elect sila kay niingon man to si Pedro ang gitugyanan si Yahweh. Niingon si Pedro nga nasulat na nga ang iyang office o kuno ang iyang katungdanan dunay mopuli. But pasabot pulihan tong nabakanting katungdanan ni Judas. Ito pa nag-elect sila nya giunsa man nila pagpili. Black voting bago to. Niantong higayon na ang ilang pagpili kanang ripa. Ripa ha, ripa. Wala mo ingon si Pedro dito nga, uy siya na gyud ha. Ako'y mag-boot. Kini gyud siya, pilion ako, si Condrizo. Wala. Nag-ripa to sila. Doa to kakandidato, si Matias o katungusan niya ang napilian na to sa ripa. Dili black voting ha. Ang kwan, napilian na to si Matias. Di ba? Si Matias mo ay napilian sa ripa. Unya, sa ato gong eleksyon gud, kung subayan gud natong eleksyon nato gud sa Pilipinas, no? Di ba secret balloting man? Unya, ang atong eleksyon gitagaan o gagawasan ang mga tao nga mupili kinsa ilang pilion. So, para nako, ang Katoliko nga baruganan mo'y husto. Kay gitagaan man gyud kanabang kanang ang mga tao nga magpili kinsa ilang gibutuhan. Na sila kagawasan. Whereas katong black voting, pila ra ka tao ang nagpili ato. Di ba? Ang mga leader na siguro kinsa ng mga tawhana dihang ilang in charge sa pagpili, dayon og sila lang din pag dana sila napilian din ila ding idikta sa ilang mga sakop. Very dangerous kayo na. Nag-usa tuod sila pagboto, pero ang ilang sistema sa pagboto, sa'yo. Namanggali ko yung nahibawaan nga mga sakop o Manila nga wala po mo sunod yun, naghilom lang po, no? Kaya ang gipili po sa mga leader nila nga maunay pabutuhan, lahi mo po. So niya, kay istikto man kayo ng grupo ha, no? Muna nga, masakpan niya silang wak mo sunod sa ilang pamagi, matiwalag ko niya, no? So, mauna nga, maghilom na lang po sila. So, yun na. So, ang pangutana niya, kitang mga Katoliko, kung dili black voting ang sistema nato sa pagpili, matawag ba na nga wata mag-usa? Kung gisunod na to ang guideline sa simbahan nga inana, para na kung nag-usa ta. Nag-usa ta sa kanabang pamaagi nga papilion yun ta. Dili kay usarega dikta dito nga paitan pare o obispo ba didiktahan ta sa tong obispo nga kana gyud sa may atong butuhan no ang obispo na ang nipili dili na kita di ba oh na
kanang boteng nag-usa tuod sila sa ilang gibutuhan. Oh, pero kinsa may nagpili ato? Sila ba gyud tanan? No, dili. Pipila ra ka taong nagpili ato. Then ila ding idikta sa ilang mga sakop. So, kana nga pamaagi, para nako dili gyud na siya husto. No, dili gyud na siya husto. So, bisag nag-usa tuod sila, pero ang ilang panaghiusa, di gyud na to matawag og maayo nga panaghiusa. No? Huh? Di ba? Gitudlo bagod sa Biblia nga kung mag-eleksyon, nalay in charge nga mukuan, nga magpili kinsay butuhan. Di ba? Wala. Then, usa pa, nagtuo manggog ko nga ang tinuod nga simbahan, kining gipanguluhan sa mga obispo kay sila mo'y naay authority kay ang ilang authority gikan yun sa mga apostoles katong sa tema gali nato nga apostolic succession. Sa ato pa, ang mga obispong katoliko ang naay authority maghimo og palisiya unsaon ang eleksyon. Wala po na sa gobyerno. Ang sa simbahan, mukuan po ta natay atong mga pamagi. Unya, kay ang mga leader nato sa simbahan, mga obispo man, so ang ilang nga pamaagi mo'y atong sundon. So kung atong gisunod ang pamaagi sa mga obispo, nag-usa ta sa pamaagi sa eleksyon nga ingunana. So dili ta mo sugot nga ilatang i-charge nga wata mag-usa mga katoliko. No, pananglit, ikaw karon katoliko na Minaw, then kamuta ng mga katolikong na Minaw, atong gisunod ang palisiya nga gitudlo sa itong mga obispo unsaon pagpili. Di kung ato nang gisunod, di nag-usa ta. Nag-usa ta, ana. Nag-usa ta sa eleksyon diin, gipapili kita tagsa-tagsa. Dili kay ang mga pare rin nagpili mo, kinsa itong butuhan. Di ba? No? Dili na kita mo'y nagpili. Mga pare rin nagpili. Di ba? Oo. Oh. Yeah, kanang grupo harabak, hebalo na mo ana, di ba? Kinsa may nagpili, be. Di ba? Kinsa may gamiting ana nila, wa ko hebalo. Basta pipila ra ana, o giunsa na nila pagpili. Then, kung naana sila napilian, then ila din nang idikta dito sa ilang mga sakop. Nga mo gini butuhan. Unya, itudlo ra ba nila nga, kung dili ka musunod, kaya mga leader guna nila simbahan, o di ka musunod, but pasabot ka sala ka, kaya wani mo gisunod ang ilang pamagi. Na? O na ilang kuan. So, muna itong pagpaklaro ha, kung naamanggali gausa o boto, pinagig black voting, gausa tuod. Pero ang pangutana, husto ba ang ilang panagiusa? Na? O. Dili tanang panaghiusa sakto. Pagkadaghang nag-usa pero ang ilang gibuhat, dili mao. Di ba? Naay nag-usa sa pagpanulis. Naay nag-usa og pagpangrip. Okay. Naaragay mga salida na. Di ba? Oh. Oh, gausa dito, grupo. Gang pag yun. Oh. Gausa og pagpanulis. Naay gausa po og akyat bahay gang. Di ba? Nay mga nay akyat bahay ganga pateng kuyawa kayo. Mo bisag nay mga tao nga tulog diyan, mga tao sulod. Ah, kursunada kay mo sulod. Di ba? Nag-usa tuod sila pero ang pangutana, husto ba tuwi lang panagiusa? Oh? Hmm. So mo na no? Kitang mga Katoliko kung wala ta diktahe sa pare kinsa atong butuhan, kinsa ngalan, ayaw sabta nga wala ta tudluig panaghiusa. Gitudluan tag panaghiusa gihapon. Sa guidelines nga ilang itudlo, pananglit, unsa may ilang giingon, nga kinahanglan tanaw nato ang karakter. Maayo ba sa kandidato? Dayon, kinahanglan ang competency po. Kaya balo ba ginang matrabaho? Trabaho ba gina? Yeah, naaba na yung commitment. Oh, di ba? Mo ni guidelines sa atong simbahan. Gitudlo sa mga obispo. Oh, nga ang kandidato nga atong pilion kanang matinumanon gyud balaod. Oh. Naay pagtuo sa Ginoo, makakalikasan. Oh, kung ato ning gisunod ning gitudlo nga guidelines sa atong mga obispo, di nag-usa ta ani.
di na kinanglan nga kuan gyud nga kinanglan katungalan na mag-usat ato, no? Kay kung masunod na to ning guidelines, unya ang mga kandidato dito makahibaluta unsay mga kinaiyaan na bisag wa ta maghibaw anay kinse atong gibutuhan. Nag-usa lang gihapon ta pananglit na kandidato nga si Mr. A. Pagtan-aw na to sa iyang batasan, uy, kanang nihauman sa guidelines sa gitudlo sa simbahan, so siya mo'y akong butuhan. Then ikaw po doon, o ako bang higala, imo pong nakita itong tawahan na maupon, uy, nasunod man niya ang guidelines nga gitudlo sa simbahan? Buto ko niya. So, bisag wa ta maghibawan na, kinsa atong gibutuhan, kay di, secret lagi atong balot, di nag-usa lagi hapon ta sa kandidato nga maayo, kay ang guidelines nga gitudlo sa simbahan na aman atong tawahan na. Di na kinahanglan nga, diktahan pa ta nga, o kato, mautong tawahan na. Yan, maka-embaras na sa lain kandidato. Di ba? Nga nilan sa report. Kay moingon niya ito nga, uy, anong wa mong kubutuhi? Katura man siya. Pero kung sikreto ang atong pagbuto, na di ta ka-embaras o kandidato. wa man nakahibalo kinsa itong gibutuhan. Muna giingon nga, nag-usa ta sa kandidato pagboto nga wa ta maghibaw-an nay og mga ngalan kinsa atong gibutuhan. Kay sikreto lagi. Di ba? So kanang ilang akusasyon nga kita mga Katoliko, wala kuno ta magtudlo og panaghiusa sa eleksyon kay bisan kinsa moy pasagdan tas mga pari kinsa atong butuhan, I beg to disagree nga wa ta mag-usa. Hinuon nay mga Katoliko nga wala gyud magsunod sa guideline sa simbahan. Kay muapil man gyud anang vote buying, di ba? Pero ang gitudlo sa atong simbahan naa tay pagasundon, mag-usa ta aning guidelines. So nag-usa ta, kung nagsunod ta nang atong guidelines unsaon pagpili, di nag-usa ta. So dili gyud ko mo angkon, dili gyud ko mo admitar nga kita mga Katoliko nga nagsubay sa guidelines wa ta mag-usa. Nag-usa ta sa insakto nga guidelines sa pagpili. Kay bisag dili ta maghibuanay kinsa ngalan sa kandidato atong gibutuhan, unya ang guidelines atong kandidatuha muhaom sa guidelines sa simbahan, di nag-usa mong gihapon ta kay siya may atong gibutuhan. Kay ni pasar man ang iyang qualities sa guidelines nga gitudlo sa simbahan, di na kinahanglan magisgutay patagnalan kinsay atong gibutuhan, di ba? Nakuha ninyo ang punto, mga isuon? So, kadtong pangutana nga, uy, nga naman lagi veritas, nakitaan man ako ito yung didool sa inyong balay, na man lagi poster o sa to, tarpaulin or kanang, sani, larawan sa usak ka kandidato. So, nangampan niya na ikaato niya veritas. ayos apod pag huna-huna, ana, no? Pangutana, nakakita, baka nga ako'y gabuta nga ito. Kaya, kay imo man itong balay. Kaya, ako rin itag-iya sa akong balay. Wala na ko'y iksuon. Wala na ko'y mga labi na among balay kay Kumon. Balay sa akong lulo. Muna nga, daghan mi diyang tag-iya. Daghan mi diyang tag-iya. Di, bisan kinsa makabutang kung sa ilang gusto. Di ba? So kung makakita mo sa akong balay nga na ay usara ka picture sa nga, sa kandidato, ayaw ninyo nagpasangin na din ako may kabutangan na. Hindi po na ako natangtangon kay makasukan po ko na, maawayan po ko na. Murispeto lang ko nila, no? Di ba? Murispeto ko nila po doon. Naagod sila i-endorsar nga kandidato. Ako, dili ko mo endorsar gyud og ngalan sa kandidato. Ako yung sundo ng palisiya simbahan. Unya, kung muawat mo nako, di nag-usat ang tanan aning palisiya nga gitudlo simbahan. No? So, klarohan na itaan, ha? O, kung doon na magali mga pare nga nangampanya o ngalan gyud sa kandidato, ila na personal. Dili na maogay palisiya na to. Kay bisan man ganing mag-electag Santo Papa, ang mga kardinal na to, dili na sila maghunghunganay, oy. Ambot kung maghunghunganay man ganin sila, kinsa ilang gibutuhan, ay ilan na ng kulpa, no? Kung wala nila sunda ang ilang palisiya. Di ba? Kaya di man po nabot pasabot nga, kung natay palisiya, masunod yun na to tanan. Di ba?
kay bisan manggani ako na na may higayon gani nga nadakpan ko dia sa trapiko kay narong parking ko. Oh, nakamultahan ta, nakabayad ta. So pero natay palisiya, natay balaod. So mao na nga kung maghisgot ta og kanang angay unsay sundon, mag-usa ta aning guidelines nga gitudlo sa simbahan, no? Balikon ko, tanaw na to ang karakter, competency mo, mo alagad ba gyud nya, kay balo gyud mo trabaho anang yang gi-applyan nga trabaho o katungdanan. Oh, then commitment kanang renunciation gyud sa iyang katungdanan mo serbisyo gyud. Dayon matinumanon sa balaod, na ipagtuo sa Ginoo, kay ugway pagtuo ko sa Ginoo, sayon-sayonon ra og supak ang mga moral teaching sa atong simbahan. Munang maglaba din atong ulo diha, magtanaw din mga debate sa Congress, sa Senado, nga magsupak-supak sa moral teaching sa simbahan. Naaman tuoy separation between the church and state, pero it does not mean nga supako na to ang moral teaching sa simbahan, no? Kay para nako lang ni personal, ang maayo nga politiko, dili magsupak-supak o moral teaching sa simbahan. Nga naman, kay diha pa lang sa preamble na to sa Pilipinas, nga nung ato mang sangpito ng Diyos, di ba? Mayun ta, with the aid of the, divine providence. Sa atong preamble, no, sa atong batakang balaod, sangpito na to ang Diyos. Unya, anong sangpit-sangpit mo to ang Diyos? Kay magpagiya ta sa Diyos. Unya, ato na po ding supakon. Supakon yung balaod. No, iyang prinsipyo. Di ba? Unya, ang simbahan ko, di among gunang ginghari Andres Yuta, spiritual kingdom. So kung di ta mo tahod anang spiritual kingdom, di lita maayong politiko. Unya, timana na to ang pangagamhanan na ba na mugna na ubos sa pagtugot sa Diyos, na atay gobyernong tawhanon tungod kay gitugutan ta sa Diyos ana. O yan, gitugutan ta sa Diyos, o yan, dili ta mutahod sa iyang will, iyang sugo. Nga gitahasan po niya ang simbahan kung maghisgot og morality. So dapat mo po na ibantayan na to. Kanang mga politiko nga magsupak-supak gali sa moral teaching sa simbahan, no? So, i-discourage mo na ko ana. No, dili ko maghingalan kinsa na kay bawal po na sa atong prinsipyo nga maghingalan tag kinsa na sila, no? Kamuni mo diskubre kinsa na sila, no? Oh. Kay dili po ta gusto makaimbaras, no? Kada bang naungon na tog atake ng tao, dili ko ana po. dili. Oh, kung na maingon ana man galing ko, nakuan ko ana, nasipyat ko ana. Okay, di man po ko perpekto, no? Posible man po masayop ko, di ba? Oh. Bisan man gani nang magdebate sa pagtuo, ining kamot ko nga makalma, naihigayon nga kalma gyud ko, pero napuhigayon nga mura ko kanang mainit. Oh. Kaya di lagi ko perpekto. Pero kung mainit manggaling ko, makaluwat ko pulo nga dili maayo, maka-adhominim ko, kana, it does not mean nga gusto na ko na, no? Nasipyat gyud ko ana, kay nagpadala ko sa akong gibati, sa akong emosyon, nga palibol, no? Kani atong emosyon gud palibol ni kay dito mong gud ni nagsugod na panunod na to sa pagkahagbong sa itong ginikanan, no? Katong na itungha ng original sin, then naanaday yun ang concupiscence, ka nang itudlo sa itong katekism nga concupiscence, nga bisag nabunyagan na ta, nawala na itong original sin, pero ang concupiscence kanang pagkamahil, kanang doon na tayo inclination nga masayop, masipyat, wala mawala. Una, kung dilita kapugong ana, munang masipyat yun ta. So muna kita mga Kristiyanos, bisag nabunyagan na ta, napapas atong original sin, pinagis bautismo, pero ang concupiscence, naaramang gihapon. Munang masipyat gihapon ta, kung di ta kapugong. Di ba? So muna ako, dilipog ko master ng pagpugong hinoon sa ubang mga butang, maka-master ko ana, pero na yung mga uban po nga, masipyat pag yun gihapon ta, no? Di ba? O, munang, di pa siguro ta, ma-perfect diris kalibutan. Kay mo bitaw na atay doktrinas purgatorio, kay kung dili putak kandidato sa impierno, kay sa Biblia dili man managsama ang sala, namon kuno yung sala nga ikaampo pa sa ato pa madala pagampo. Oh, pero na po sala nga ikasangput yung kamatayon sa impierno, kana bang sa 1 Juan 5:16-17,
Oh. So, kung ang atong sala iabtan tas ka sa kamatayon nga ang atong atrasos Ginoo katong sala nga dili ika-impierno, asa man ta ibutang? Oh, dili pud sa langit kay sa langit wa may pasudlon bisang gamayng mansa. So, adto ta sa dapit o estado nga linisan sa ta mo na gitawag na ito purgatorio. O sa temas purgatorio ba discuss na ito na. Muna nga salamat sa Ginoo nga nagyon ng purgatorio, no? O kay kung ang ato inigkamatay na ito napatay atrasos Ginoo. Okay, nga unya dili po ta kandidato sa impyerno di dito ta sa purgatorio linisan sa ta kay di po ta pwede mudritsos langit nga napatay mansa, no? O kay bisan mo sulod tag balay bitaw itaktak man ato ng buling nga nasa atong chinilas parang limpyo kita inigsulod po muna sa langit po ang tanang musulod ito limpyo na unya doon na pa'y mansa munang muagi sa anang purgatorio muna nga kanang ubang pagtuo nga way kuan walay unsa na purgatorio para nila mo di, muatul sa langit nga di mang limpyo. O di ba ka limpyo na siguro sila. Diba? Limpyo na yung sila, wala yung mansa mo nang wala yung agi-ay o purgatorio. Diba? O, muna nga, sa temas purgatorio, ato o niya po nang i-discuss. So, I hope nga nalinawan mo o niya ako po nang isgutan o gma sa akong programa sa laing istasyon, no? Okay. Naman tayo programa sa Pikas istasyon, no? Okay, so, I hope nga nakatampotan ninyo, no? Eleksyon na karong Mayo 9, karong Lunes na. Hmm? I hope nga naka-impart ko ninyo, naka-influence ko ninyo nga unta di na kinahanglan nga mag-mangampanya ta og ngalan sa kandidato. Ang ato lang ikampanya ang karakter o kanabang guideline sa simbahan. Kay kung atong ikampanya ang guideline sa simbahan, ato nang masunod, but pasabot nag-usa ta sa guidelines nga gitudlo sa simbahan. So kung mag-usa ta o sa guidelines, so kinsa na mga kandidatuha diya nga applicable ang ilang pagkasila sa guidelines nga gitudlo sa simbahan, bisag di ta maghibawan ay kinsa ng mga kandidatuha nga atong gibutuhan, nag-usa ta. Muna ibut pasabot nga nag-usa ta sa gibutuhan nato, nga wa ta hibawo kinsa ng mga kandidatuha. Kay wa man ta maghisgot sa ilang mga ngalan, di ba? Oh. So mao na mga tinahod nga viewers kay ato mo nang i-upload no na mga viewers o mga listeners ini ato nga program karon na yung Mayo 9 Mayo 9 nya kining kung kanang gusto mo aning kopya aning programa na turon gusto ninyo ipaambit sa uban pangitaan lang ninyo no ka ato mo nang i-upload unya puhon sa akong YouTube ang Veritas Dipolog no Veritas Dipolog. Veritas space then Dipolog. Oh, ato ning i-upload para kung gusto ninyo i-share ning atong sibya karon, inyo ma-share po sa uban. Okay? So wa naman tayong igong panahon hangtod sunod Sabado pohon sa ngalan ni Attorney Abbas sa atong veteranong defender. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni. Lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang katoliko na tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan.